Ang SED Marketing, mudalit na sab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Hoy! Ako? Oh, ikaw. Giunsa ba nimo pag-ulog-ulog ang akong amahan, ha? Aron makumbinser mo sa ikaw ang mahimo na kong driver. Sultihan ka daan. Wa ko magkinahanglan og driver nga sama nimo. Oh, ikaw di akong daiban, ma'am. Kung mauna, murasayan lang kong daan, ma'am. Bisag wa pa ko magkasugod og trabaho ubos nimo. Unsa? Nganong kisundan ko nimo dihi? Basin og daw tang tao na imong pagkikitaan, ma'am. May nang nadan ko nga makarescue nimo. Hoy, ang trabaho nga gisangon sa kong amahan nimo, driver nako, dili akong bodyguard. Di naman ikaw ba ikang gigwardyahan, ma'am? Ang imo man kasing-kasing nga dili mailog sa uban. Ambisyoso. Doon ay baki sa may sapa, mali pa yun siya. Gamay ilong, dakog baba, kusog nga mo kanta. O gak, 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 o gak, gak, gak. Salbahe siya. Nakaako pa siya sa pagpasakit na ako sa ikaduhang hikayon. Uy, saba niya kasalbahis. Okay rin na, ma'am. Wa ka bagito, Sarah. Ako gani, gihatag na nako ang tanan. Apan wa ako'y dadawat nga sukli. Nganong ingon anak mat ka-unfair ang kinabuhi. Nganong dili naman lang ikaw. Ikaw na lang unta. Muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ikaw na lang unta. Di kailangang umimik, nagdadaldalan lang sa Pangindahay sa duha ka kasing-kasing nga hilom nga nagkasinabot human mapakyas. Unsay mahitabo kung mag-abot ang duha ka kasing-kasing nga samaran. ko rin nangarap na makapiling ka. Ikaw na lang unta. Sinuwat ni Teresa Diaz Tirol. Ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nakurda. Spinner, Jeffrey Gabunada. Audio editor, Randy Nakurda Tayad. Soundman, June Buanis. Kining tanan, hatod ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Akala ko'y di pa handang muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. A cup of healthy goodness, straight from the heart, brings happiness, love and joy to you. Every sip brings special memories. A cup of healthy goodness, Banyawan Herbal Coffee. SED Panyawan Coffee, ang kaping matapang na kaya kang ipaglaban. Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ang SED Marketing
nga tagbuhat sa mga nailang produkto nga mga milagrosong nagdaka nato sa kaayuhan sama sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Garlic, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap ug Celebrity Kojic Soap nga ginama sa Seed Pharma. Mudalit na usab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Mga kapanyawan, ania ang sumpay ning sugilanon. Ikaw na lang unta. Hindi mo babayaan o anong saya ang nadarama. Di ko kasabot ini. Kay ako duwaan kani adto sa amo, sir. Duwa ra gitaon sa uhot sa humay. Simple ra gid kay imong kinabuhi sa inyo, Sandro. Oo, unsaon? Problema ta, sir. Man-to-man talk, Sandro. Posible bang makagusto ka sa akong anak? Ha? Ayaw kayo seryoso ang akong pangutana kay natinga malagugo. Di man ta gyud batignaw ng akong anak apan biyaan maging siyag lalaki. Ay kalain, sir, ha? Basig may something sa batasan si mong anak. Mawaway buluntan nga lalaki niya. Nakasabot ko sa imong ginin pero nasayop kag interpret sa karakter sa akong anak, Sandro. Di sa ingon anak kaniya to. Ha? Sige kaingon ko na nimo. Nagsugod siya nga ingon ana sukad na mamatay ang akong asawa. O kining busy sa blagi ko sa among negosyo labi na pagkamatay sa akong asawa, maong wagin ko makaspend og time sa akong anak. Gipasagdahan ko siyang makauyab. Kaya nagtuog kong ang kahawang nga iyang gibati nga wa na ang iyang inahan, mahulipan sa mamahimon niyang hinikugma. Apan, nasayop na ko. Wa maabot sa hunahuna nga posibleng pasakitan lang ang akong anak sa mga lalaki. Sir, I don't know kung parehas sa respeto sa mga babae. Wa ka pa ba'y babae nga gipahilak, Sandro? ha? Kung may mihilak mo, sir, dili akong sa. Ay, wapang ko seryoso nga nauyab, sir. Oo, mo ba? Sa imong kagwapo, sa kamaayo ni mong barog, why nakabihag sa imong kasing-kasing? Doon na. Apan na, marag di patingin ko panahon para na mabutanga, sir. Kay nagkalagyo, mami. Pila na ba edad mo? Banjing ko na, sir. O mo ba? Huwag ka ba'y seryoso nga nauyab? Ay, di katuhuan da. Sir, pobre kay sa amo. Ang niyas kong nauna karon kung saan nga mahuas ko ang ako pamilya sa kalisod. Makatabang ko ni mo anak, Sandro. Unsa, sir? Bugtong kong anak si Charmin o Unsa, sir? Here's na your coffee in the chairman. Salamat, Yaya. Why you always looking on that computer, Day? Unsaya? You always using computer. Nalimot kang ako na nagatiman sa mong negosyo, Yaya? Oh, yes. Because your mom is gone. Yes, Yaya. Ako na ni pulis ang gibuhaton ni Mami sa mong kompanya. But your mommy before always going out every day. Going to the office. But you always stay in the house. High-tech na ang panahon, Yaya. Halos mahimo na ang tanan sa internet. Mamonitor ko na ang among negosyo bisan ni alam ko sa bahay. Tungod kay gipangtauran ko og mga CCTV ang tanang suok sa among kompanya. Maong bisan ni alam ko sa balay, makita ko ang tanang empleyado. Yeah. Mao ba di ay, Day? Wa ka pa din makakita sa monitor, Yaya? Ay, you know na, very seldom I come here in the office, in the house. Cause your dad told me not to disturb you when you are in this room. And this is what you're always doing here. Prison in this room. Unsa, Yaya? Binisay aragod na, be.
Mao day ni imong gibuhat dinhi. Kung mapriso ka na sa imong kaugalingon dinhi aning inyong opisina, dinhi sa sud sa balay. Ha? Yes, yaya. Mag-monitor sa mga negosyo, sa mga empleyado. Why not going out? Going to your business. Ay, yaya, di na ko gusto nga makitaan or makakita kog laki. Kay bawo ko sa ilang apason ako. Ilabi na og mahibaw sila sa estado sa akong kinabuhi. Oh, yes. Because you're a rich kid. Because you're a rich daughter. Kid. The only daughter of the owner of the company. And nothing follows. You will. Unsay in English, ana eh. Sa unsa ba, yaya? Ka na bang in English, ana, ikaw ray bugtong, manununod sa inyong negosyo ba? Inherit. That's what I mean. Makakita pa ka kog lalaki nga dili mag-apas sa akong mapanunod nga katigayunan, yaya? Ha? Sed Alert! Sed Alert! Huwing pagmatuod sa kayuhan. Hatod ka na to sa Sed Marketing Health Testimonies. Ang akong anak nga grade 12 student atong higayon na gi bati gid niya nga pamanhod sa iyang tiil hangtod sa iyang batang. Ang asawa balaka siya itong miaging tuig na diagnose man siya nga naay diferensya sa kidney. Pamanhod lagi diri sa iyang pikas lawas sa batang hangtod sa iyang tiil nya maglisod siya glakaw. Nabalaka ko kay medyo nagpingit yun siya ba kumaon na pud ning sakita ba. Nay nakatambag sa ko na magtumar og kugon di 3 times adin ako siya gipatik na hapsay na gid ang pamati. Makapamatod po kaning kugon nga epektibo jud. Paniid na ko pagkaugma ug na kalma man siya. Ruel Balili, taga Surop, 44. Health Testimonies. Why not? Aside from you are a rich kid, you are beautiful man in the Charmin. Ay, naon sa mamulatik si yaya. Oh na, it's true naman, Day. Kaya, so sayang that you will prison your beauty here in the house. Go out and see a movie. Nabasahan ko lang na sa newspaper ni Daddy ni mo, Day. Bitaw no, sakto ka. Dugay-dugay na kung wa katanaw og siniyaya. You want? Let me see kung dili na niya ako busy. Pero pwede namang gawaan nilang kumutan o sa salida, yaya? Dili sa akong computer, sa internet? No, it's different. When you go out and see a movie in cinemas and eating popcorn. Okay, yaya. Tanaw na ako og di na ako busy, okay? What keep you busy man good here, oy? Mutanaw ka sa akong gikabisihan din, he? Gawa sa pagmonitor sa kita sa kompanya, yaya. Nagmonitor sab ko sa mga trabahante sud sa kompanya. Oh? Wait ha. I am shocked. Why so many there? TV here. Oh, why so many TV here? Monitors na sa mga CCTV sa kompanya, yaya. Oh, you're the one working on it? Oh, syempre. May manager sa kompanya, pero mas maayo gid nga ikaw mismo nga tag-iya mag-monitor sad kyo, di ba? Oh, kahasel, ba di ay nga magdato? Mo nang super busy ko din sa akong opisina, yaya. Okay. I understand. Oh, I think your dad is here and Sandro. Well, dili ko interesado niya. Yaya, naglagot kong daddy. Musamot yun nga dili may magkadugol kung pabili na niyang iuban-uban si Sandro. Di siya kumuduol kang daddy kung naan na si Sandro. Dai, Charmin. I'll open the gate, Dai. Sod na, Sandro. Ay, sirhan ko na ni gate. Ay, dasiran na. Oh, you steal my work. Unsay mong gisulti? Oh, you cannot understand English man di ay, no? Gikawatan ko nimo sa akong trabaho. Unsa? Ako ning trabaho, kay wa pa mabalik si Timoy. Pero imong gibuhat ang akong trabaho, you steal my work. Ay, di ka manon malipay gitabangan ti ka. Nakamatamangog ko sa saba nga busina sa sakyanan. Unyawa may niablis gate.
maong ako na lang miable. Kung imo maning trabaho, nga wa man ka magbantay nga niabot naman ang imong amo, irresponsable ka sa imong trabaho. Oh, what? Murag naglalis masisili og sa imitan niyang bruha. Mura bitaw sir no? Bibi, susihag na sa sila, bi. Kaya mo din sunod kong sunod sa bahay. Kapoy ko sa pag-work na. Okay sir. Ako na bahala. Ang mga gamit ko diay sa golf, ipakanaog Sandro. Kaya gamitin ko sa kyanan ugma. Mag-opisina ko. Okay sir. Naunsa maganing duha? Mura gusto sir Mike da. Naglali siya Yasili og irbitan niyang bruha. Gusto kaya sile nga isira kog balik ang gate aron ablihan ni mo balik. Oh, what? Kay murag nasuko manggod ka nga ako niabli sa gate. Mag-take-two ta. No, ayaw na. Because the car is in the side now. Atong ipagawas pag-usapan sa sakyanan. Atong ingno si Sir Sandro, ibalik niya pagawas ang auto. O sirad ang tagbalik ang gate. Mobisi na pag-usap si Sandro, unya mo ablidahin ka sa gate. Oh, what? Oh, this witch is crazy. Ako na no'y buwang? Nga ikaw pang akong gitabangan? Ay, kanimo, Yaya Sele. Pag-amping si mong baba. Oh, kay what's the matter man of my mouth? Ay, basing, sama kangilad sa imong sinultian batok nako. Mausap, kala ang magawa sa imong baba. What do you mean? Sanin na ko mananap nga ni gawa sa akong baba. Tanga! Tanga! What is this? O, sila na mo din eh? Tabangay ko ng sando. May dakong tanga nga mga kumbo. Tabangay ko kibot ang tanga. Wa mo gini kitang tangas imong baba. Yasili. Dila ka man ang nagdiwalwal. Nawa na ang dakong tanga. Susak baba. Oh, my God, salamat. Unsay nawa ba, oy? Nga natuon man nimo. Ang swaha. Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Unsa magkahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sagilanon. Ikaw na lang unta. Gidalit ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Okay, tagal kitang hinanap, okay, tagal ko rin nangarap na